Welcome sa hubad sa damo mga damgo na sab mo yato ang atubangon karon, mga pinadala sa mga supporter sa hubad sa damo sa Facebook nila ni Boss Lito, master ni siya sa yawian nya ni Ma'am Ann. Si Ma'am Ann ba, Ma'am Ann Anonymous, nya si Black, nya lain po ikaduha si Ma'am Ann, Ma'am Anonymous, nya damgo ni Ma'am Merlin. Ito ang hatagan o hubad karon nga adlaw. So arita sa damgo ni Boss Lito, nagdamgo siya og hugaw sa tao. Pasensya sa nangaon, gikumot-kumot pagyud kuno. So kining hugaw sa tao, Boss Lito, kung humok or lanay, nagpasabot ni siya nga mapiki ka sa pangwarta basta hugaw nga lanay or humok. Nya lain pang meaning gawas sa mahuton kag kwarta, mahulog ka sa utang, daghang maningil kanimo og pugson ka sa pagpabayad. So mo nay nakabati kon humok ang hugaw sa tao nga lanay. So mo na sa Boss Lito, amping daginot lang Boss Lito para dili maapiki, pasidaan na siya nga dili ka magpalabi og gasto aron dili ka mahuddan og sapi. So damgo ni Ma'am Ann, Ma'am Anonymous, mo'y ikaduha, nagdamgo siya og kamatis or sa ato pa utanon. Kung labas ang kamatis or utanon, kini nagkahulugan og kaabunda, maayong panglawas og taas nga kinabuhi, mainit nga paghigog, maay sa manag-uyab ug magtiayon. Kung laos na ang kamatis nga imong madamguhan, pagtigom og maayo, pangandam sa dakong kawadon, mabugnaw ang paghigugma sa imong uyab. So nindot na ni siya ang utanon or kamatis kung labas pa, pero glaos na gani lata na, dili sa mayo Ma'am Ann, Ma'am Anonymous. Aniya si Ma'am Black, nagdamgo siya og iyang kaila nga patay na siya sa tinuod nga pero iyang nadamguhan. Akong usbon nga kining mga tawo nga nitaliwan na sa laing kalabutan niya atong damguhan, nangayo ra ni siya tabang kanatong mga tao. Wa man tay laing mahatag nila nga tabang, pinaagi ra gid pagampo og para pamisa sa ilang kalag. So imo ni siyang pamisahan kining tawhana nga patay na nga imong nadamguhan, ma'am, aron mahiluna ang iyang kalag. Kaduha, nadamgo kining makighilawas. Kining makighilawas kasagaran gyud nga damgo, wala ni siya meaning. Sabot lang ni siya nga himsog kay ka nga pagkatao, o niya hingaon ka og kanang pumpkin seeds, hingaon og bakasi nila pa. So mo na siya, wala siya meaning ang paghihilawas. Pero gawas lang kung kuan katong giganahan ka, kasi gana lang kay magmalipayon kuno ka sa imong paghigugma ana. Pero og mura sa kanang damgon nga nakighilawas, o sa libro pa ni Professor Swami nga dunay basa nga nigawas sa imong lawas, wala ka nay kahulugan, hambon ka lang kaayo. So wala, so, dili ka balak-an ang meaning sa paghihilawas diha sa damgo. Nga ikaduhang ikatulong magtatampo si Ma'am Ann, Ma'am Anonymous, di natin nga ngalan kay kuan siya, kuan kayo iyang damgo. Nagdamgo siya nga ang iyang partner in life na ay laing uyab, kuan nag-away kuno sila 3 days na nga wala sila nag-communicate. So pasakit kuno kayo siyang damgo.
ang kinigod nga kasagaran nga mag-away ka sa imong partner, dili man na kaligayan nga pirmi nimong gihuna-huna, labi na gyud nga wala ni communicate. Kasagaran naagi na siya, imo ginagyuna-huna nga hantod na hinuon nga madamguhan. So mo na yung resulta sa damgo nimo. Ay lang ito hatagi og daotang meaning. Kay tungod kay nagsigi kag una-una niya, nadamguhan na hinuon nimo. Tips lang, kabahin ining mga nagbinuang nga partner, mailhan man na nimo. Kay naadyoy mausab sa usa ka tawo kung naapod siya ilain. Sa kuan pa uga na ang tinagdan. Muna unang mailhan kung doon na nailain, uga na ang tinagdan. Kung sa una mag video call mo tag usa ka oras, karon nga naa na siya lain, gikalingawan, adi nakaabot usa ka oras, pinakaataas tingali 10 minutos na lang, daghan na kay pasumangil. So mo na siya ang sa mga timailhan ba nga nausab na. Unya kana bang lahi siya kung imong ika-istorya. Lahi na iyang reactions. So ikaw makabantay gid ka ana. Kung dunay nausab sa imong partner, sa inyong naandan. So kini imong damgo ayaw lang ni siya og hatagi og daotang meaning. Labi na nga nag-away mo. Kay ikaw ray mas stress nga arba ka sa layo. So wala siya mama, relax lang. Pero naala ni siya pero gihapon. Kay kung ang imong mga damgo sa mga unang mga damgo nimo nga og na tinuod, mo ni damgo nga tawagan alahos ang meaning. Pasabot na kung unsa imong gidamgo na tinuod pila ka adlaw. So kung imo na na-experience o mo na permi nahitabo nga imo mga damgo na tinuod, delikado sad. Pero wala gani, relax lang, kalma lang imong nahuna. Tungod na sa imong sitwasyon nga nag-away mo. So mahinaot ko nga naghatagan na ko og kanang katinawan ng imong damgo. Unya sunod si Merlin, nagdamgo siya og daghan kaayong luas ang baba. Atong tan-awon diri kung naabay meaning ang luas diri sa libro ni Professor Swami. Luas, pasensya na kay wala gyud luas. Walay luas diri sa libro dira. Walay luas. Walay luas sa kung luas lang walay meaning, walay kahulugan kay wala diri sa libro. So daghang salamat sa mga magtatampo karong adlaw o mas may ako siyang gitingob good. Ako siyang gitingob paghubad pinagi-video para usara. Kini daghan ta og sugo mo nang mabisi dugay kay ko maka-reply ta sa tagsa. Mo ning ako og giusa-usa. Niya akong gi-video gi-record niya. Daghang magpasalamat ko sa mga ni suporta sa ako ang channel sa YouTube, Ladjumor. O katong mga tao pod nga nagsunod sa akong Facebook group Hubad sa Damgo ug Awm. Nagpasalamat ko yung tanan nga ni patronize o mga gitawag sa lain pang pinulungan patay gahi sa English pa die hard. Daghang salamat. Ug labi na gyud sa mga ni subscribe sa akong YouTube channel. 700 na takabuk. Daghang salamat. Kung naligaw mo, pwede gid ninyo i-share sa inyong mga kaila nga malingaw pod kabahin aning Hubad sa Damgo ug Awm. Katubang ganahan nga makahibalo kung unsay meaning silang damgo. Pwede rin gid ninyo i-share. Ug mo like sila, mo subscribe sila, mas nindot. So sa mga Tagalog nga mga kaibigan natin, pwede po kayong mag-comments dito sa comment section kung mayroon kayong itatanong tungkol sa inyong mga panaginip at sa mga nunal ninyo. Ayan lang po at saka maraming salamat sa lahat.